Robin Padilla. Boy Palpak. Daghanan nila. Uy, ako raman sa usa. Ay, kablaka. Ako may bida. Di nyo gumakit. Kasakit. Kita na kung nagpala. Agay. Paitan ni. Agay. Usap. Paitan ni kung trabaho eh. Dugaya sa kukwao ni tanggol eh. Para sa Batang Quiapo ba? Rolling action. Agoy kasakit. Oh. Rolling action. Oh, rolling. Oh, rolling action. Agoy. Usap. Agay. Di siya mag-jelme.